adlaw. Nakumpiska sa mga sakop sa Talaingod Municipal Police Station sa Davao del Norte ang ubay-ubay ka mga lantaka niadtong Disyembre 21 ning tuiga. Sumala sa kapulisan, ilang gikumpiska ang mga lantaka sanglit nagadala kini og kasaba ug posible sab nga moresulta sa aksidente ang paggamit niini nga delikado alang sa mga bata. Taliwala sa tradisyon nga pagsaba-saba karong holiday season, gipahimangnuan ang katawhan nga mas maayong likayan na lamang ang paggamit og lantaka. Imbis lantaka, mas maayong magpatugtog na lang og kusog nga musika, kauban ng pamilya og higala alang sa mas luwas nga Pasko ug sa pagsugat sa bag-ong tuig. Gibusagsab sa kapulisan nga ang kalinaw ug kaluwasan sa katawhan ang nag-una nilang prioridad. Giyawagsab ang publiko nga ipahibalo dayon sa mga otoridad ang mga makitang nagagamit og lantaka karong Christmas season. Gidagsa sa pipila ka mga Dabawenyo ang balay sa pamilyang Ibuyan kagahapon, bispera sa Pasko, December 24, 2025, aron nga mangayo og pinaskuhan. Kinikabahin na sab sa tinuig nga gift-giving activity sa ilahang pamilya, nga kapinduha ka dekada na nilang ginahimo. Human sa ilahang nga balay, naglibot na sa nagunang dalan sa syudad, aron nga mahatagan sab og pinaskuhan ang laing pang mga residente sa syudad nga naghulat sa dalan. Adunay mga gi-prepare nga mga gift packs ug mga loot bags, dili lang alang sa mga tigulang apan lakip na usab sa mga bata nga nisalmot. Grocery items ang nadawat sa mga idaran, samtang candies o uban pang pagkaon ang nakuha sa mga bata. Sa kinatibukan, sama sa niaging tuig, niabot sa kapin 20,000 ka mga loot bags ang ilang napang apod-apod. Di nahimong Merry Gayod ang kapaskuhan sa mga nakadawat. Nakadlawon mi dari karo ay ganina nangadlawon mi ed. Niato mi dari akay naday pangatag og thank you kayo. So nakita na to bito ang ismay sa mga tao. Even na kanang mga dato na kayo sa kutsi di kutsi mangayo lang gihapon, no. So happy kay tayo na nang tanaw. Una mapasalamat po sa akong anak si Randy. First niya nga sa kuntsihan, pero bata pa diha na siya. Ug mao kadtong mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Vina Araneta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.